the great cloud of witnesses. Sa English ani, great cloud of witnesses. Sa ato pa sa Bisaya pa na gilibutan tas panganod sa mga saksi. Dili ni siya saksi ni Jehova ang isabot diretsoon. Mga saksi ni siya nga mga tao nga nangalagad sa una, mas una pa nato. No? Ang ato mong kinabuhigsoon, dili lang puros kalipay, magsige ka pangandoy ng happiness. Ato kinabuhi dapat, doon na tayo joy. Ang happiness o joy, lahi. Ang happiness, mapalit man mo kwarta. Pwede nimo mapalit og kwarta ang happiness. Pero ang joy, bisag wala kay kwarta, ang Diyos rin makahatag ini. Daghang mga tao nga gapundo sa happiness. Ala, happy. Kay mapalit nila ang happiness. Apa na ang problema? Kay wa sila joy. Kay ang joy, dili mapalit og kwarta. Na, muni tinuod igsoon. Ang joy, dili na mapalit og kwarta. Bisag asa pagasok ang kalibutan na mangita kag joy. Ang tinuod na happiness ra na. Kanang na lipay-lipay ka diha. Dili na joy. Happiness na. Basta wala kas presensya sa Ginoo. No? Ano po kuyog kas baka na. Happiness na yung ipangita. Gibayran ninyo. Laga, hubog-hubog mo rito. Gatabako mo rito. Happiness na. Gibayran nyo na. Apan ang ginharian sa Dios, joy ang ipangita. Munang daghang Christian nga happiness ray gadaghan. Walay joy. Wala sila kalipay sa pag-alagad. Mas nalipay sila diya sa kalibutan. Pero sa Ginoo wala sila kalipay. Buot kasagutan ang kahari ang happiness ng kalibutan. Dili ang joy nga langit nun. Kapalo ba mo usay mga tingog sa tao, sa mga tao nga na-impirno? Iyon sila. May unta sa kalibutan pa kog nangalagad ko. Moni ang mga tingog nga madungog sa impirno manuman. Kaya ang Biblia na gayon igsoon nga dito na ang mga tao sa impirno mapuno sila og pagbasol, magkagot ilang ipon adaw gabi. Magmahay o magbasol. So kung magmahay ka magbasol, di ba mo yung yuka? O maimpirno ng tao dito, mo rin lang mga tingog. May pay naminaw kong pastor. May pay nagpakoriksyon kong pastor. May pay nagsigi kong basag Bible. May pay nagsigog alagad sa Ginoo. Puros pagmahay. May pay wala na ako usik-usik akong ginabuhis kalibutan. May pay namati ko tambag ni pastor. May pay namati ko sa dihang iya kong giwalihan. May pay wala ko nagpagahi-gahi. Kaya moabot gina igsoon sa tao ang pagmahay, ang pagbasol dito sa impirno. Muna ang karon gilibutan taning panganod sa mga saksi. Ato ning isigutan igsoon. Sumo po niya itong isigutan karon. Niyon ang Hebrehanon 12. Busa kay gilibutan magkita nining dakong pundok sa mga saksi. Kanang pulong nga busa igsoon, dili na makagamit og busa kung wala, dili pa na siya continue sa chapter 11. So, kanang word nga busa, continue na sa chapter 11. Diya chapter 11 sa Hebrews, gisgutan diha ang mga, muna yung mga pundok sa mga saksi. Ang gisgutan diya. Kanang chapter 11, whole chapter, puros na mga tao gisgutan. Now, ako nang isamarin ninyo, kinsay gisgutan diya. Gisgutan diya si Abel. Gisgutan diya si Enoch, si Noah, si Abraham, si Sarah, si Joseph, si Moises, no? Si Rahab, si Gideon, si Samson, si David. Perti pa kadaghanang gisgutan diha. Silang Isaiah, silang Jeremiah. Kana mga tawhana mo'y gisgutan. Busa niyon sa 12 verse 1. Busa kay gilibutan man ta ining dakong pundok sa mga saksi. Gidasig tayo soon, nga kay gilibutan mo na itanin dakong pundok saksi niyo sa isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato. Lisod kayo ng mga lagad na ngawa pa nato masalikway ng ubang nakabalabag, naghawid-hawid. Ang number 1 anak ka ng sala.
ang sala nga naghawid kanato pagayo. Daganon ta nga matinud-anan ng lumba nga atong gisalmutan. No, di ba usahay maluya ta? Usahay maluya ta sa pagka manggihatagon. Usahay maluya ta nga atong ihatag ang pinaka-the best sa Ginoo. So kinsa nga atong himong saksi ini karon? Si Abel. Si Abel ang atong himong saksi. Si Abel, unsa may gihimo ni Abel? Ngano man gilibutan ang pundok sa mga saksi. Aron nga si Abel mudasig nato nga ihatag nato ang pinaka-the best sa Ginoo. Ilabi na kay we are in the last days. Unya dili the best ang atong ihatag sa Ginoo. Puros mga reject atong ihatag sa Ginoo, pareho tang kain. Igsoon reject ra tong time. Salamat Lord kay naa ko'y time. Lord karon na akong diop. Mao makasimba ko kay diop na ako. Huy igsoon reject na. Ipakita karon ang saksi kinsa man si Abel. Lord, pilion ako ang pinaka-the best. Gini pinakapanganay nga karnero. Mao ni akong ihalad nimo, walay dipikto. Walay dipikto, walay tatsa. Himsog kayo dili luya. Mao ni ang atong pagalagad igsuon. No? Kay siya ang witness, siya na ang testify igsoon, ang witness siya na ang testify, siya na ang mo-prove nga ako, nag-alagad ko sa Ginoo, gihatag na ako ang pinakadapis. Ang igsoon na si Cain, wala gihatag ang pinakadapis sa Ginoo. That's why, wala dawata ang halad ni Cain ang ako Ugusod di ba si Abel karon? Personally, mo inana siya. Nga dawata ang sayang igsoon. Nga dili dapis, mga reject ang gihatag sa Ginoo. Mao ning gilibutan tas panganod sa mga saksi. No? Usahay igsoon. Magproblema ta sa atong pag-alagad kay atong pamilya, gikumbati ta. Usahay madiscourage ta sa atong pag-alagad kay atong pamilya, kontra nato sa tanang alagad ta. Madiskurahi ta kay atong pamilya, awayon ta. Atong pamilya sige ra galis-galis, madiskurahi ta sa atong pag-alagad. Pero kinsa man ito himuna ni saksi karon dinhi sa Hebrews chapter 11. Si Jose may atong saksi. Si Jose atong saksi. Nga naman si Jose, gibitri siya igsoon. Nasuko ang iyang mga igsoon, ang iyang ginikanan nasuko. Napriso si Jose. Daghan kayong kahitang nahitabo ni Jose. Apa nagpanayon sa kalagad sa Ginoo. Kung musulti nimo si Jose karon, sa imong kadiskurahi sa imong pamilya, pwede ka inyo ni Jose, nanong madiskurahi ka, na ako gibitri, gani ko sa akong mga igsoon. 12 ka mong igsoon, 11 na akong igsoon, ibitri na ako. Ikaw sa kamong igsoon na ibitri nimo, nangundang na kagalagad. Yun ana ang pag-witness. Nagtanaw nun sila. Munang ibutang sa imong huna-huna igsoon, gilibutan tas pundok sa mga saksi. Una si Abel, si Jose. No, nadiskurahi ba ka kay nunay mga tao nga nagsaway nimo? Nadiskurahi ba ka na sa ang iyong pag-alagad nahuyang tungod kay nunay mga tao nga nagsaway nimo? Ang imo bang pag-alagad karon murag wa nay lami kay adunay mga nagsaway nimo? Unyag ingnon kang Jose. Kanang pagsaway nimo nadawat wa ranas katunga sa kuha. Ako mo'y saksi, ako makatestify ko nga grabe ko na sinatian. Gibutang-butangan ko, napresyo ko, kay gipasangilan ko ng rip, kanang imuhang sitwasyon karon wa ranas katunga sa kuha. Ya kita, wa na huy-huy abaga, gamay rang saway. Gamay rang kabingkil sa simbahan, huy-huy na ang pag-alagad. Nakaya ni Jose igsoon. Kinsa pa'y may lain diha, nga saksi. Usahay, kaning ato ang pagpili, no? Kinahanglan ko tag saksi ini. Kana atong pagpili ng atong desisyonan. No? Kay usahay sa atong pagpili, kanang atong pagpili mao ra ko nakaingon nga niluya ang imong pag-alagad sa Ginoo tungod sa imong pagpili. Naa kay gipili nga makapaluya sa imong pag-alagad. Naa kay gipili nga makawala sa kalami sa timpla sa imong pag-alagad. Munang bantay ang imong gipangpili.
Kay basig ka lang imong ipangpili karon. Nakapawala na nastimpla sa kalami sa iyong pag-alagad. Kinsa may atong saksi ini si Abraham igsuon. Si Abraham mo'y atong saksi sa kalami sa iyang pag-alagad. Nganuman, kay lami mampud ang iyang gipili. Si Abraham dili siya pareho ni Lot na iyang pagumangkon. Ato ning identify silang duha. Kay si Abraham ang gisgutan diri sa chapter 11, wala iskuti si Lot. Nganuman dai si Lot, pastor, na unsa man dai siya? Si Lot nangalagad ra kay kuyog niya ang iyang uyuan nga si Abraham. Samtang nagkuyog pa sila, daghan kay silang karnero. Samtang kauban pa sila na nag-away ang mga magbalantay nila tong Abraham tungod sa kadaghan nilang karnero. Ug samtang nagkuyog-kuyog pa sila tong si Abraham, nangalagad po sila kay nangalagad man si Abraham. Dunay mga tao karon nga ang ilang witness sila dili si Abraham. Karon ba mga tao mga lagad ra kung naapoy nangalagad? Karon bang tao mo simba ra kay naapoy ni simba? Abi kay daghan ni simba. Unsa may imong atong gi-after karon? Kung mag-after tas parehos kang Lot, ang may tabo na tus unahan, daghang mawala. Masayok tas pagpili, daghang yung mawala. Daghang nawala nila. Nawala ang kadato, nawala ang pag-alagad, nahasol pa yung kalag, nawala pa yung asawa. Ang yung gipundar nga balay dito sa Sodoma Gomora, nindot kayong balay, nawala. O nahimo pang nakahimo pa siya o butang nga kasilagan sa Ginoo, kanang gitawag og incest. Nga giunay niya ang iyang duha ka buok anak. Dapat sa atong pangalagad karon, biyaan nimo ang nasod sa kalibutanon. Biyai ang nasod sa pagkakalibutanon. Nasod sa pagkalibutanon, biyaan atong tanan. Walay mawili sa kalibutanon mga butang. Si Abraham wa siya nawili. Biyaan ko ni tanan, Lord, sige. Sundon di ka, yun ana ang pagbiya. Nga namang naluya ka sa iyong pag-alagad, kaya wa ka kakabiya sa kalibutanon. Mao na hinungdan nga luyahon ka sa pag-alagad, kaya wa ka nakabiya sa kalibutanon. Kung mo anhiron si Abraham, upakita nimo siya ang saksi, mo yun siya. Biyain na lang, ipabiyaan sa Ginoo. Biyain na kay ako. Buhing testimonyo sa akong ginabuhi. Ako si Abraham. Nagsunod ko sa Ginoo. Pag iyon ganis Ginoo, biyahe. Bibiyaan ako. Muna si Abraham saksi na ito karon. Pundok sa saksi. Agoy, soon. Kinsa ba itong gihimong saksi sila? Nisuhig ko talingat. O kung sa'y gipili nila, mo pa itong gipili. Wala ito pilia ang gipili ni Abraham. Usay makayon ta, usay maluya ta, kaya sa atong pamilya, ikaw raw ako nangalagad. Usay mo na yun atong naluyahan. Ay, sila mga pastor, wa sila nangalagad, kakuya pa ni mga lagad, na ako raw usak. Uya, samtang muli ko sa umbalay, puno ko debate. Kaya debatihon ko nilang mama o papa. Ako raw may mga lagad. Oh, ang imong saksi anak, kinsa? Si Noah. Si Noah ay mong saksi karon mo testify si Noah. Ug moingon si Noah. Oy, kabalo pa ka Pastor Omar. Nga sa tanang tao sa kalibutan, walo rami. Walo rami nga nagbatino na sa Ginoo. Dapat bisag jutay ra ka moingon si Noah. Dapat bisag jutay ra mo si si family, magpadayon mo. Bisag walo ra mo, duha padayon mo. O sa iyong pamilya, moingon si Noah, bisan mo iyong pamilya wala nangalagad, ikaw pa rin kagalagad. Muna lagi, ayaw pagbasis palibot nga ang palibot na to karon, halos-halos na tanan dautan. Ayaw pagbasi sa kahimtang sa palibot nga kadaghan ang bitang wala nangalagad. Ubay-ubay nami. Ubay-ubay nami dili mga lagad. Ubay-ubay kung may pirno. Dasi kayo ta kay ubay-ubay lagi. Apan si Enoch dili sa musugot anang ubay-ubay. Isa nga nung maday ako ra. Nga nung maday ako magtinarong ras kubangan sa Ginoo. Munang tinarungan na yung pag-alagad igsuon. Ay ang suhid-suhid na mga tao. Kaya ang imong witness si Enoch.
No? Usay mingon tas tong kinabuhi. Bawo ma-discourage ta ako, pastor, di ako kabalong mubasa. Muna na diskurahian. Usaon man musimba ko diya sa pag-alagad, pastor, sawayon na ko ang mga kauban ninyo. O di ba? Ako, gidaon ako ninyo diya, pastor. Kawala ko kabangkaagan. Usay ma-discourage ta. Pero kinsa maunta imong witness, anak? Nga imong untang panaminan o pasultion. Si Moises. Si Moises ang witness nimo. Hoy, anong na-discourage mo kasi yung pag-alagan, mag-isaway ka. Ngawa ka iniswilahan. O mayon si Moises, ako, katanga-kanga-gani ko. Napakata diya? O, witness. Makaprove si Moises. Yun siya. O mayon si Moises, alagari lang yung Ginoo, bisan pagkakanga ka, bisan pagbungi ka, bisan pag di ka kasulti. Alagari ang Ginoo kay ako. Buhing testimony sa kong ginabuhi ng alagad, bus Ginoo, makakanga ko. Ayaw, ka-discourage sigsuon. Kaya doon na tayo panganod sa mga saksi. No? Usahay kita madiskurahay, kay dagko ang problema ang atong gitubang sa atubangan. Nakalabang na tagahapon sa problema. Karon madiskurahay na buta kay doon na dako kay problema nga lagmunon. Nakinsa na po saksi na to na pastor. Ang mga Israelita na po ang atong saksi ana nga bilabang sa dagat nga pula. No? O moingon to sila nga mga Israelita mudungan og anti diri. Moingon ano mo taga jadi si pamilya. Gamay ra ganing libak niyo sa palibot. Gamay ra ganing problema wa ay bukas. Naunsa mo? Kami gani nga dahil ako kay dagat wa mi kagyan. Allah. Muy binoy-boyay sa mga Israelita. Ug kani atong gipakita karon nga pre katapaw ra gyud kayong pag-alagad. Gamay ra problema dahil kung ka-distansya katawan sa mga Israelita. Yung taon, kagamay niyo pagtuo. Kami na-trap namin. Dunay mga ituhanong gasunod namo. Nga amo ang gatubangan. Dagat nga pula asa mi magi. Wala na mi kagya, dako kay problema. Pero nisalim ba si Ginoo? Oh, gilibutan tas panganod sa mga saksi. Usay madiskurahay ta kay atong pamilya gahi kayo kasing-kasing. Walihan nato subalikon ta. Nya atong una may unta. Ang atong expectation mga lagad na kay giwali man ni pastor. Kung tuhan niyo ang Ginoong Hesus, maluwas ka, lakit niyo panimalay. Gisigi na to gibutang sa tong una, di kay expect ta nga atong pamilya, kani kong pamilya. Manunggo maniwa man ni mga lagad. Ingon kay tuohi ang Ginoong Hesus, maluwas ko, lakit akong panimalay. Wa pa malagihatod karon. Kay sila tigsoon, bisag muna ginhawa sila tungod sa pagpili, pero adunay Abraham nga uyuan nagka-intercede. Tiyaw mo na intercede ni Abraham. Lord, ilagan ito una niyang gibungat. Kung adunay mga lagad dito sa Sodoma o Gomora nga pila to? Pila ka una? Pinakadako? 50. Oh, ga-intercede tayo si Abraham. Lord, kung dunay 50 dito niya, pila ram to kabok. Nakabalo si Abraham nga ang ihang pag-umangkon upat ra sila. Sila, yung asawa o dua ka anak. O ya, 50 nang gimungat. Ga-intercede ko siya. Pag human sa 50, kaiyag yung punting ato, iabot yung upat. Munang dias pag-ampo igsoon, ayaw ka disigurahin kay pre-request sige. Kay si Abraham sige nga request, 50 Lord, 49 Lord, 48, 45, 40. O sige lang yung request sige no. Kita, usap pa kani ka-request, duha, tulo, wala na. Pagkasunod, wala nag-request. Usap na siya sa intercede. I-practice na ito ang pang-intercede para sa itong pamilya, bisan sa imong devotional, bisan sa imong pag-inusara. Ayaw, biyai ang pag-ampo sa imong pamilya, sa imong devotion. I-appeal na sa imong devotion. Kaya maglibre lang butag-ampo sa itong kaugalingon.
Lord, tagay ko panalangin. Bisag iyang pamilya, wala pa tao ng alagad. Sige, rag-apas sa panalangin. Lord, panalangin ko, tagay ko trabaho, tagay ko tara na, Lord. Si Abraham igsoon, doon na sa concern sa iyang pagmangkon. Lord, 35. Iyon ang Ginoo. Dili na ko laglagon. Lord, 30. Dili na ko laglagon. 25, Lord. Dili na ko laglagon. 20, Lord. Dili na ko laglagon. Lord, mura magkaulaw naman eh. Sige naman ko pangayo ni mo. 50, Lord. Dili na ko laglagon. 10, Lord. Dili na ko laglagon. Lord, paulaw na ko ini. Sige naman balik-balik. Ibalik-balik gapon ni Abraham. Wanay intercede. Gisigin mo o pangayo sa Ginoo. O di, luwas si Abraham. Oh no, luwas si Lot. Muna nga, naatay cloud, great cloud of witnesses igsoon. No? May nauban, dili na ko pastor, dili ako mga lagad, kay nakapangabit ko. Madiskurahi ko, kay saan pastor, dako na makain niya mo sala. Kay nakalapas ng Diyos pulong sa Diyos, nakapangabit man ko. Mo ni ang uban na diskurahis pagalagad. Tungod aning gitawag ko panapaw pangabit. Pero kinsa may mong saksi anak? Si David. Si David ang imong cloud of witness. Ngano man si David? Si David po nakapanapaw. Amen? Si David nakapangabit. Og mas iya pa ning suod, iya pa yung valiant nga sundalo, asawa, iya pa yung nakabit. Dapat mo ni subayon, dili ka ngay maniskurais pagalagad kay nakapanapaw ka. Dapat mo ni mo subayon si David. Kay mauni ang atong witness. Naka-prove si David. Niyon si David. Naman ni Hebrews gapon 11. Disigutan dia. Maka-prove si David. O biyon si David. Ako, nakapanapaw ko ni Batsiba. Pero akong gibuhat, nibalik ko stilan sa Ginoo. Mihila ko. Bot pasabot igsoon. Si David atong witness niyo siya. Dapat katong nakapanapaw, kamo ang mangusog o pangalagad sama nako. Sa katapusan kinabuhi ni David nga nakapanapaw siya, siya ang taong nakusog kaayo ang iyang pangalagad. Nga kanang madto sa templo maghilak-hilak. Kada adlaw grabe na mo worship na si David. Diha niya gibuhos ang ihang dako kayo sipyat. Wa siya mo biya sa Ginoo. Bisag na ay dako kay sala niyang gihimo. Natanawa karon sa Hebrews 11 naa sa gisubitan. Siya ang usa sa cloud of witness. Kana mo'y klaro nga maghinulsol. Kana mo'y klaro nga dagkog sala mo hinoy ni dut-dut sa Ginoo. Unang sa mga daan eh. Ito manong dagko kay gibuhat mo muna iluya kay ng alaga. Nanabalitan. Si David na itong witness. Na kung dagko tagsalang gihimo, dagko kung paghigugma atong ipakita sa Ginoo. Amen? Ang ipasaylo sa dakong sala, nagpakita po dakong paghigugma. Apan ang ipasaylo sa gamay sala, nagpakita po gamay paghigugma. Muna nga, kita puros man tadag kong sala. Kita ko dapat ang pagkita na kong sa Ginoo. Puro ba tadag kong sala? Pero sa mga naman, ipakasama na ito pag ilong gagmay tag sala. Kaya ang gagmay sala sa Biblia, may Ginoo Jesus Christ, nagpakita po gamay pagiguma. Inahanglang magpakita tag na kong pagiguma sa Diyos. Kay dagko tag mga sala. Amen? Muna nga, kay gilibutan man kita niini at hinuduman igsoon. Gilibutan man ta. Silang Abil, Enoch, Noah, Abraham, Sarah, Joseph, Moises. Ibutan si muna-muna. Mga Israelita, Rahab, Gideon, Samson, David. Mga tao nga mga heroes pagtuo, mga tao nga nakaagi og dagkong mga sala. Mga tao nga ngilngig kay mga sala gipangbuhat, apanahin mo malagi silang great cloud of witnesses. Ngano mang nakalahutay sila. Wa sila mulunga sa pag-alagad.